Malaglag wa. Tara Max! So what's up mga ka-shoe bikes? Welcome to our new vlog. Mga tuta karon sa Pantalan sa Maribohok. I-witness na to ang kagwapa sa sunset. Kung makaabot pa ta kay ang time is 5:16 na. Atong kauban si Angelito Pinales, si Herjan Mark Molina og si Christopher Rigatuna. So mo teleport ta. Putas ako eh. Putas ako. Dali, gunit mo. Train. Kaya mo teleport ta. Ambak. 1, 2, 3. Balik Ags, balik. Dali ba? Balik. Okay, dali na. 1, 2. Okay, kubot na. 1, 2, 3. So mga ka-shoe bikes, abot na ta diri karon sa Pantalan. Aron ma-witness ato ang sunset, guys. So mag-video ako sa sunset. So what's up mga ka-shoe bikes, na witness na naton ang kagwapa sa sunset sa Maribohok. So what's up? So what's up mga ka-shoe bikes, nata karon sa hagdanan sa simbahan sa Maribohok. Kani nag-symbolizes nga dili dapita ang dungguanan sa una sa mga Spaniards time. So na kini siya nay 32 kaang-ang. Then dugay na ni siya, nabuak po ni siya apel katong pagkalinog sa last year bitang. So what's up mga ka-shoe bikes? Nabalik na. So what's up mga ka-shoe bikes? Natakaroon diri sa hagdan sa Maribohok. So what's up mga ka-shoe bikes? Natakaroon sa hagdan sa simbahan sa Maribohok. Nga na ay 32 kaang-ang. Kani nag-symbolize sa dinig gikan form karon orga outfit nga pang bike guys, kay galakaw ta guys. Kay na ko'y kuyog upat ka buhok, then night tulo ka bae nga gabike. Gauna sila na mo guys, kay gabike man sila. So sunod guys, what lang mo. Napay mo abot nga vlog na ho. Nga gusto ta makaibaw og weaving sa kuan guys, sa nipa. So stay tuned lang guys. Thanks for watching.